na maluwas ta sa kamatayon. Ang gusto sa atong pamunuan sa barangay o sa atong syudad sa Subo, ang magmatkon kanunay sa atong pinabuhi na dili kita mahiapil sa ihap sa mga nangamatay. Agit pagpahinumdong natong tanan, dili makita ang kutla na kong karaw. Wa ta masayot ng atong ikahimamat o ikatakbo matag-anlaw na positibo sa COVID. Kumika ni ining di maayong panghitabo, di paawahi ang tanan sa pagsunod sa mas tiktong pagpatuman sa mga lagda ubos sa enhanced community quarantine. Gibalik kita sa ACQ o lockdown tungod sa atong kumpiyansa. Atong giyatagan o kaygayunan ang atong puntlang kagaw na makasuhod sa atong lugar. Panahon na karon na atong pagpahugtan ang atong responsibilidad sa atong kaugalingon, sa atong panimay, sa atong sityo, komunidad, sa atong barangay o sa atong pinanggang syudad. Aron atong makapot ang atong inguha na makapuyok pata ni ining kalibutana na magmalipayon uban sa atong pamilya, atong sundon ang gusto sa gobyerno na makaayo na atong tanan. Kini ang atong pangamuhaton. Una, sa di patamugawas sa atong panimay, atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsa ka importante ang atong lakaw? Kung dili kayo importante gawa sa pagpalit og mga pagkaon, tambal o uban pang mga importanteng transaksyon, atong pugdan ang paggawas gikan sa atong nataran. Ikaduha, kung importante gyud kayo tungod sa matakang panginahanglan, kanunay ta magsul-op og face mask. Atong likayan ang pagpanuol sa daghang mga tao kay wa ta masayod na aduna nay kagaw ang atong nagmahimamat. Mga ginikanan, atong bantayan ang atong mga anak na di mag-istambay sa kalsada o mga eskina. Ikatuto, matagkaroon o unya manghugas ta sa atong mga kamot gamit ang sabon. Kanunay tang manghunaw o alkohol na maoy makapatay sa kagaw. Kanunaya ang paglipyo sa palibot sa atong panimay. Mga senior citizens o mga minors, di pwede manggawa sa tanang panahon kay nagpadayon ang atong curfew sud sa 24 oras. Atong hinumduman kanunay, sugda na sa atong barangay ang pagpanakop sa mga musupak sa atong mga lagda. Kini ang atong timan-an, ang pang-atiman sa atong responsibilidad. Mao'y yawi nga malikay ta sa dautan ang atong komunidad. Daghang salamat.